Ang gihisgutan sa tong ebanghelyo puasa. Unsay kahulugan sa puasa? Sakripisyo. Ikaw ug ako kinahanglan mo sakripisyo. Kay matud pa sa panultion, a man who never sacrifices will never enter the kingdom of heaven. Ang taong dili mo sakripisyo sa langit dili makabenepisyo. Muna mga igsuon, kinahanglan gayud nga kita mo sakripisyo to achieve higher goals in life. Pananglitan, ang sakripisyo tang dili maglingaw-lingaw, magpundok-pundok, aron dili ta matakda nining COVID-19. Ang sakripisyo ta nga mohunong sa bisyo, aron makabaton tag maayong panglawas. To sacrifice is to achieve a higher goal in life. However, kanisang fasting creates the atmosphere of giving space so that spiritual things could enter the person. Ang pagsakripisyo, pagpuasa, gihimo alon ikaw ug ako mas maduol sa Ginoo. Panalitan karon nanimba ta, nagsakripisyo man ta. Kung sa inyong pag-ani sa simbahan, hinaot pa unta nga naduol ta sa atong Dios ng Amahan. Nisod sa kay musimba ta, nagsuroy-suroy ra. Nisimba ta, kay kuyog-kuyog ta. Nisimba ta, kay napugos ta. Nisimba ta, aron maduol sa Ginoo diha sa atong pag-ampo. Muna atong padayunon itong mga pagpuasa, mga pagsakripisyo, aron atong makabot ang langit nga mao ang benepisyo.